karon mga higalag maigsuon ato ang tagaan tug konklusyon ang ato ang magsilbi katong gisgutan from Monday, Tuesday, Wednesday and tawag ining karon Thursday. So ato ang tagaan og konklusyon unya maghatag ta og mga pipila ka mga magsilbi suggestion or gitawag og pamaagi kung unsaon nato pagpanalipod ang ato ang gitawag og pagtuo kung naay mga taki or naay tawag ining magisgot. Di lang ha? Okay siya. Okay, naay magisgot or mag-atake sa ato ang gitawag og pagtuong Katolika, particularly kining ato ang pagbaton sa mga gitawag og mga santos nga mga larawan. So mo na mga higala og mga igsuon, maghimo ta og kining mga criteria kung unsaon nato siya pagpanalipod. Kay may na lang kay syempre dili man daghan ang mga defensor sa pagtuong Katolika. Si Sir RJ Seno isa lang man pud kabuok. So mo na nga ato aning ipaambit ang ato ang magsilbi gasa or grasya sa pamaagi sa pagpanalipod kay bulahan na lamang unya nga kung si bisan kinsa nga makakita nining ato ang gitawag og live streaming ang mahitabo is makapanalipod na pud sila sa ilahang pagtuong Katoliko kung naay magsamok-samok nila nga mga laing sekta unya mga taki mahitungod sa ato ang pagtulunan sa ato ang gitawag og simbahan mahitungod niining maong mga santos nga mga larawan. So mga higalaw maigsuon ato aning sugdan so naatay unom ka pamaagi unsaon nato pagpanalipod ang gitawag og Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana particularly sa iyahang gitawag og doktrina mahitungod sa ato ang pagbaton sa santos nga gitawag og mga larawan. Okay. So kining unom ka gitawag og pamaagi or basihan mao ni ang ato ang tagpi-tagpion aron kita sa tagsa ka mga panimalay makahimo ta og tawag ining way ba or pamaagi nga diin ingon ani di ay ang pagpanalipod sa pagtuong Katolika kung naay mga taki mahitungod sa tawag ining santos nga mga larawan pasatong natong gitan-aw nga duha ka pastoy ug pastuya di ba ilang gisunog ang kuan ilang gisunog ang kining mga santos nga mga larawan kay sumala pa nila mga Diyos daw kuno sumala pa nila usa daw kuno ka tawag anang supak sa baruganan Katolika supak sa baruganan sa mga tawo nga nagsunod sa Dios kung magbaton kita ni ining maong gitawag og santos nga mga larawan. So mo na nga ato ang gitubag gikan adtong Lunes sunod Martes kagahapon so atong giusa-usa. So karon ang atong himuon maghimo ta og tawag ining pamaagi unsaon nato pagpanalipod kung makadungog ta nga naay mga higala nato nga mga dili Katoliko mga taki mahitungod sa mga santos nga mga larawan. So kini nga mga pamaagi kuan na nako ni kung sa kuan pa ba tested and proven na ba ngano man tungod kay atuan na pud ning nagamit unsaon nato siya pag tawag anang pag attack or pagtubag sa tong mga kaigsuunan nga or sa tong mga higala nga mga dili Katoliko nga mga taki mahitungod sa ato ang pagtuo particularly sa santos nga mga larawan. So una so na ako'y unom ka tawag anang magsilbi criteria or pamaagi ba ni? Unsa ba ni? Number 1 is i-define nimo ang mga terms. Number 2, i-check nimo ang kasaysayan, tan-aw nato ang kasaysayan. Number 3, i-check nato ang pagsabot sa mga tao nga diin katong mga nanghitabo kaniadto kuno silang pagsabot nganong ilahan ng gisulat. Number 3, mo tong mahimo ta or gamito nato ang tawag ining mga tools sa interpretation subay sa ato ang gitawag o gibasa. Number 5, kinahanglan i-check pud nato ang panguna-una sa ato ang kaatbang katong nangatake kung unsa iyang pagtuo mahitungod anang maong pagtulon-ana. Number 6 is i-present nato kung unsay pagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So kining unom ka gitawag og paagi kung ato aning mahibaw-an sa basic lang nga pamaagi makaingon ko nga makapanalipod ta sa ato ang pagtuong Katolika. So ato anang gitawag og usa-usa. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.